magkalagot, magsigig, dugog, naong. Inon pa ko ng himabay. Muna yung nagkandaot ni kong asawa. Wa na yun ni ayaw ng kanahan na ko. Dili pa lang mapriso, patay tao eh. Maayong patyon, oy. Sus! Ano sige kagyaw-yaran nito man? Sus, gaway wis kong asawa pugong. Makalagot kayo, magsigig hid-hid ni yung naong. Mayroon ba kangayan? Nga ang naong murag hubag wa kabuto? Ay, pag inana ni Tomas, di mo ba na asawa? Kanian to, muangkon pa ko. Nga, batanon pa me. Pero karong tiguang na. Di na ko muangkon na ay. Nga, ang naong anak murag laki. Gabi, pag mo ni Tomas ay, pinawayo po dali mo. Makainana lang ka pugok. Kay batanon pa ka. Niyang imong asawa gwapa pamanpod. Pero matiguang na ka, anak mo mahibawaan. Nga, labi na imong asawa bati kay kinaya. Bahay yung papatiran ka Bruce Lee ay. Aw, hinoon, sakto pag ka ni Tomas. Be, panutanon ka pugok. Unsa man ay? Unsay kalahian sa kwarta o sa asawa? Unsa? Unsay nakalahi sa kwarta o sa asawa? Naglibog mo kuha na ni Tomas? Unsa kalayaan sa kwarta o sa asawa? Ang kalahian sa kwarta pugok, magkadugay, magkadako ang interes. Nya, Ang asawa, magkadugay, magkawalay interes. aw mo na ni Eh, Tomas. na, kami mga tiguang mo na mong di kuwas mong kasing-kasing. Nga, magkadugay ang mong asawa, wala interes. Ikaw, batanoon pa man ka, makainana ang kang istorya pugok. Kay bata pa man ka, kung matiguan ka, binagbatig, kinaiya ang asawa, mahaging palu-paluho sa plagana ay. Ikaw, ha, katiguang ni mo, ato nagkakibaw.